Yo, what is up? Another episode na pod. Another podcast episode na sad. Yo, what is up, dude? What's been going on, mate? What has been going on, mate? Wala pa kayo mo nakadungog na ko magstorya o go ano, Australian accent ba? Yeah, what's been going on? Na ako technique. I mean, di mo siya technique. Exercise, para makaibaw mo sa pag storya og Australian. So, ang sa Australia, ang pinaka-popular or ang pinaka-known nga tawag ano eh. Basta ang pinaka-known nga something sa Australia is kanang ilang O gani nga nar. Like mura gani nar mo na imong dila ba. Nor nor adawbaw. So ang imuhang technique na para mahimo nga oh no, ano ba? Oh no. Or nar. Or nar. Or nar. Ang technique is, anyway, sige kung gayon ng technique pero I don't say it. Letter R. So letter R. Letter N. Unya letter R. So R, N, R. Mura na siyang paspason paglitok. R, N, R. R, N, R. And that is it. R, N, R. You know? Or N, or. Pwede din na. Or, N, or. Or, N, R. R, N, R. You know? R, N, R. Kana lagi na siya, guys. Yun na yung gamitan na siya yung kuan. Moingon kasi mo amigo or amiga barkada ni mga by the way kay Bobby ako musturya og Australia no. Arnar. Anyways guys. Naday mga basahon nga mga comments niya sa pang ansiran nga kanang mga whatever, kay as you can see nagpost ko og mga episode, di man siya ingon nga episodes like mga clips sa ako ang Facebook. I think mag-post ako mga clips ako ang TikTok. Just so a lot of people can listen to me, dude. Kay, ayun, wala kayo nagtanaw na to, niya to ang podcast. Wala magutay kohan, guys. Wala magutay guest. Kita ra ako, ikaw ra magud ni. Kita rin duha ba? Migo kita duha niya. Alin sa niti diri, niya ikaw ya, naminaw dira, niya na kay 1,000 dira, pahulma tabi. Ano ba? Pautangan ta sa 1,000 diha, be. You know? Kita rin duha. Ano? Sa naging tag mga clips ginagmay. Anyways, natoy ni comment si Kuan Allen Jin sa Spotify. Sa ato dyan pong pasahon yun. Kaya ato ba ning mga Kuan commentators, listeners. Nga na gani, Allen Jin. Ano siya nga, yeah. Random question pero moabot ka sa punto na mo pariha ka sa uban na magpa-sponsor or mo promote sa mga online betting apps like kanang scatter ning ana bitaw. Okay, I don't know if ako na bining nasulti no, pero ako ra ni i-repeat siguro dere. Daghan jud kay ni offer nako. Daghan ni email nako year 2022 pagud tong uban nya unsa na gud tang tuiga ron. Daghan kay ni email nako kato pa lang pandemic era pa lang. Stream pa kog Dota or unsa na dira akong ipangbuhat sa una, reaction videos or whatever. Is daghan daw jud kayo kong email nga nadawat nga ganahan sila mag-promote ko. Sometimes Tagalog, sometimes English. Nya na pa mga logo-logo na dira pang attach sa mga email, this is Maria. I am from blah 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 gaming or whatever plus or whatever ng mga saya or kanang mga company ko ning ana. Anya basa-basa pod ko ana sila nga promote daw ni nakit makuha ngani ngana na kay madawat nga commission or whatever. Unya enticing kayo no mura gani mura na imong buhaton nya na kay madawat nga ngani ana.
Pero magtan-aw ko sa ubang content creators gud kay mausab man gud ilang content, like ma-change ang ilang content ba nga magstorya sila like nasa video kunuhay 'no, example nasa video nga, "Guys nami diri karon blah, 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 and by the way," adto mo sa link mura gid 100% 'no ang ilang video pero 80% ana is ang kuan, 80% ana sa ilang video kaya ang katong sugal nga gi-promote nila. Nya ang gamay na lang nga percentage, mga 20% is mura to ilang actual nga kanang content. Murag, murag mura gani kag nahiktan, gani ka nahiktan ka ba nga mao ni siya imong buhaton para makakwarta ka. Unya it changes a lot of your content, it changes you, i-change like murag mausab ta na. Like for example, ingani 'no, magstorya-ani ko ingani, nya mokalit ra ko, by the way guys, nani ko kani sugal ana, you know, murag usa na siya sa factor nga dili ko mag-promote kay usab man gud ang imong content niya. Especially kuan, wait sa chat akong uyab. Usa na siya sa factors nga dili ko mag-promote og mga ingana. Nya another one is nako'y mga kaila, mga close nako nga barkada, friends, mga amigo, family, mga relatives ingana nga makita gyud nimo sa effect anang sugal sa ilaha ba, like mura gani magtan-aw ka nila nya naapektuhan jud sila, nya mura gani di ko ganahan nga maing-ana ang ubang tao. Yun na moduol ra galit nimo, "Uy Len, ari ka di Australia Len, buanga 'no, by the way baka na puwede to manghulam nimong kwarta?" Ingana ba. Mangana ka ba nga, unsa man ni bati kita nga tawo ani kay di ta magpahulam or tarong ta nga tawo kay magpahulam jud ta ba, pero kay ba mo ko taas sa padong, ingana gani like kani akong kwarta nga ipahulam nimo mabalik pa ba kay ani nako or like kung makadaog man siguro ka ani sa imong sugal na baka ako makuha ani, ingana ba or bye-bye na lang gid ni, ngana gani. So murag magguba ilahang makaguba sa inyong relasyon, makaguba sa ilahang life. Sometimes if wala jud sila makuha nga kwarta, nay ubang tao dara nga mangawat na lang gyud. You know, ibaligya kung unsay mabaligya, laptop, computer, unsa pa na mga electric fan dara, mga gadgets or mga appliances nga mabaligya para lang gyud naay ma-scatter, ingana ba. Nya daghan kayong mga batan-on pod nga mananaw ani ako mga videos nga mura gani may ikaw ang mo-introduce sa ilaha og ingana nga mga kwarta man gud mo nay nakabati ba kay ang kwarta gani ang imong sugal, you know what I mean? Like ako mosuweldoan ko sa ilang pag-promote pero kamo kay nawad-an mo og kwarta kay inyong gisugal nya tungod ra gyapon nako nga nag-promote ko mura gani ang akong konsensya ba kay dili nako makaya nga mag-enjoy-enjoy ko diri, mga ko diri kay gisweldoan ko, i-komisyon ko, nya kamo dira is like wala na koy kwarta, wala koy pambayad og kuryente, tubig, ingani or you know, mura gini last nako gyud 500 ako na ni ipusta tanan, sugal ako ni tanan, unsa may hitabo ani nice, pero kung zero ni wa jud, ngana ba murag mamatay ko sa akong konsensya siguro di ako katulog. Most is kasagaran nga ako ang nabantayan is I think ang akong utok 'no is aware kayo siya nga murag aware kay siya sa surroundings or aware kay siya sa I don't know unsay tawag ana nga murag for example ako 'no, kanang naay wa na ganahan ako, naay wa ganahin ako ni or naa ba ako'y mabasahan nga kanang mga criticism ingana sa gud mga comments is like sometimes magbanda-banda pa gyud na siya sa akong utok gyud, di gyud siya mawala. You know, di siya mawala sometimes kanang murag di ko patulogon sometimes sa ako ang voice inside my head. Like for example, ingani 'no, magstorya ra ko ingana nya nari mokalit mo pop up sa akong utok pa nga, "Len kay hinumdum ka atong panahon nga na-slide gani ka niya na daghang kayong tawo nakita nimo nya ulaw kaayo." Like murag ingana gani sige ni ibalik-balik sa akong
utok ba nga wala ra ta gibuhat karon, kuan ra kita wala ra ta gibuhat karon, kanang chill ra kayo atong adlaw, smooth ra kayong tanan, good vibes ra kayo, nya nari moingog kalit sa imong utok ba nga kinamdam ka atong panahon gani katong sa una ba nga na-slide ka ba nakita ang tanang tao nimo nga na-slide ka. Mura gani nga ana nga, nganong karon pa man anong i-pop up man na nimo diri sa akong utok karon, ay nga nice man ta kining adlaw, pero tungod ana nga memory 'no, it's like okay, mura 'to magbanda-banda sa akong utok. So, sometimes nga ako ang utok na siya na mura gani naay own voice diri nga sigihan ko og storya. Dili man siya ingon nga kanang usab ka real weirdo na ka, usab naman na kay kanang mental illness, like murag sometimes is siya ang ako ang own utok ang moingon ba nga basta ma-sure jud ka ana nga imo nang buhaton, like gani nga na gani, mag-promote og sugal nya mura gani mo pop up siya nga, "Len, if imo nang i-promote ang sugal namo ni siya ang result." Nya murag hatagan ko niyang mga scenarios na dayon, moingon dayon akong utok dayon nga, imong mga viewers, mga batan-on na kay mga kaila nga na-addict og mga sugal ngani nga na kaila kani kadto si kuan kadto ngani ana. Unya ang nabantayan jud nako anang scatter pod, katong pag-uli nako sa Philippines kay diri sa Australia naman po yung mga ingana pod pero dili gyud kay mura siya kanang gikuan man gud siya diri sa Australia naay mga sugal pero gi-regulate siya ba. Naay mga regulations nga ipagbutang, naay mga lisensya nga ingani ingana, pwede ra ka makasugal if naa na ka sa sakto nga edad ingana gani. Mag-sign up ka sa ilang website, imo jud ipakita nga mao ni imong edad, mo ni ikaw ni, so regulated kayo diri. Legal siya pero i-regulate unya sa Philippines katong pag-uli nako, magtagay mi nya ang ilahar ang sabong man 'to sa una online sabong. Nya kani kung gikan tag Australia mura gani Glen, na kay extra diya kay ngani ngana nya tagay mi diya. Silang tanan is nagtan-aw sa kanang online sabong. Nya ako kay wala mo ka-gets, so mura gani naganaana ra ta sa baso nato nga naitagay gani, naganaana ra ta niya, sila nga bunganga like engage kay sila ba mura sila I don't know, mura gyud sila nasa aktuwal nga kanang sabong niya ako is like nahulat ra ko nila nga mahuman naman siguro na aron taon-taon para magbalik na pud magtagay gani. Mura sila na-post ning tagay lin, tanaw sa taan ni online sabong. So, it's just weird nga I don't know nganong I think nganong dili jud ko ganahan og sugal is, ako manggong kuan sa sugal, ah, akong history sige ko kapildi. Sige ko kapildi bisag asa pa nga sugal, even sa Dota kanang mga gambling-gambling style sa Dota nga kanang magbayad ka kanang mga treasure ka magpalit ka og treasure, magpalit ka og key para maabrehan 'to nga treasure niya. Makuha ta nimong mga rare, ultra rare, ingana sugal form man gyapon na siya og sugal kay bayad kag kwarta palit nimo ni, nya naay tendency nga makadaog ka ani or dili ka makadaog ani. So, makadawat ka og bati or makadawat ka atong mahal expensive kaayo ngana. So, form ra gyapon na siya og sugal. So, sa Dota palangdaan naay sometimes nga mag-ana gani kag magpagawas gani kag kwarta nya makaana ka ba nga, tiya ani pila na daw ko akong nagasto ani pero wa jud ko kadaog kay ngana. Kay sometimes uban swerte-swerte ra gyud na. So ako ang historya ng mga sugal-sugal 'no, even if dili na scatter or dili na kanang mga unsa pa na nga mga sabong or unsa na dira mga baraha ingana is pildi mo gud sige mo ko pildi. So mura gani nganong nganong mo go pa man ta ani nganong mo ato mo jud sa atong kaugalingon ani kung sige nagbatik nag-history sige taga-pildi nganong ato mo jud ning pugson kun di ta kadaog ngana ba. Nya na jud biyay ubang tao nga makadaog lagi ta eventually pohon. Makadaog ra gyud ni kining atong sige kapildi makadaog ra gyud ta ani pohon. Unya kana po ingana nga mindset is kinda toxic mo po na when it's especially nga kwarta na gani imong kuan
gamit ba ngana. So I think na ako na ning nastorya sa past episodes. I don't know when. I don't know kung sa nga episode, pero I think ako na ning nastorya. Anyways, na ako'y update ginagmay atong kuan no. Katong viral nga nagpamanihant ba. Kaya ako man jud siyang gi-search. Nag-upload ko atong video. Nag-upload ko atong clip nako nga nagtan-aw ganini. Ang ganang nag-upload ko tong clip nako nga nagpamanihant nga na aksidente. So nakoy na-mention ato nga unsa na guro iyahang update ato no, naunsa na guro siya. Kanya recently lang ako siyang natanawan, ako yung gitan-aw kung naunsa na siya. Ang katong nagpamanihant is nitabang niya. Which is wa jud ko naka sa ako ang pag-record ato nga video nakaana ko ba nga if ako magpamanihant no, unya naay madisgrasya sa akong pamanihant, ako jud siyang gatasan og content unya. Pag-search nako ato, pagkahuman ako record ato nga episode is like buanga like what the hell na hitabo jud kay ang iyang content is like naa na mi diri karon sa iyang balay. Pero itong na-disgrasya ka naghigda siya. Siya, "Sir, salamat jud kayo sir. Thank you jud kaayo." Niya. Diri jud ko sa comments ni focus kay mura gani ang ilaha pang na-blame is ang katong na-disgrasya. Like mura gani ang kasagaran sa mga comments is like wala jud to wala jud nag-expect nga ma-disgrasya, aksidente ra gyud to tanan, disgrasya ra gyud to tanan. Wala jud kani man gud siya nagpataka ra man gud ni siya mo na naaksidente siya, wa siya gaamping. Mura gani ang gi-blame nila is katong naaksidente ba. Nga in fact, if di mo jud ato siya maaksidente, if ang kanang manihant 'no, ako para nila 'no, ilan na lang gyud tanang trivia questions like mura gani, 2 + 2, 4 o ana ba? Okay, next question. Murag ana gani, I don't really get sa manihant gyud kay mag-video ka nara kas kalsada nya maggunit ka og kwarta, mag-ana ka dito og kwarta kana. Unya, like walay excitement, walay kanang competition ang uban kinsay makauna didto mo'ray makadaog ana gani. Dili gyud ka ng for example duha sila ka contestant 'no, nag-ansiranay sila nya kani usa bugo kaayo, nya kani usa kay bugo po kaayo, nya mura gani mas lingaw kay di siya ka-answer, di siya kabalo mo-spell, kanang mga ingana gani murag uy, ngana-ana ba niya kasagaran pud kana nani magpamanihan gud. I don't know, dili lang ta mosulti guys kay basig di manan-aw ani nga kuan. So, I don't really get it dude. Unya kasagaran jud sa comments nga akong nabasahan is like, "Idol ayaw kayo paminaw anay imong mga bashers kay more bashers, more views." Like mura ganig if dili ka ganahan sa manihant is basher na kadayon. Like if dili ka ganahan ani nga manihant 'no, kaning mga ingani is basher na ka. Like dili raman jud ta mi ganahan ana kanang aksidente man gud, pero since dili man mi ganahan mura na gani, basher na day mi. Like dili ka puwede mohatag og opinyon, dili ka puwede nga dili ka ganahan, dapat ganahan jud ka para dili ka tawgon nga basher, like mura ganig, di kay ko ganahan og dinuguan kay dugo man gud siya. Nya mo ingnon di ka nga, basher di kag dinuguan di ay kay di ka ganahan dinuguan. Like, preference, ako ra gining own opinion, like dili ko ganahan. By the way, akong favorite jud nga putahe is dinuguan or kanang ang tawag ana sa Davao sa akong uyab kay sari-sari, pero ang tawag ana sa Cebu kay paklay. Like mura siya lamang loob ng baboy gani anya na siya intestine, na siya dinuguan, na siya dugo, na siya kanang mura siyang tinai ba nga gi gihimo nga afritada or menudo like kanang ana gani. Mo na akong favorite jud nga kanon, you know, barbecue nga baboy.
liempo kana may nga ana nga pork belly, kinilaw nga naay kuan, lime ba, biasong, unya naay gata sa lubi, nya halang kay nga kinilaw nga na paklay. I don't know unsay tawag ana sa inyo ha, basta search niyo sa Google unsay paklay mo ni buo jud ni mga favorite gyud ako gyud. You know, so nagbasa ko atong mga comments medyo gisapot ko gamay oy kay mura gani as long as maghatag ka og kwarta or magpamanihan ka, it's like wa jud kay sayop gyud. If naay mo disgrasya sa imong manihan, dili na sala nimo. You know? Like mura ganig sulaw jud ka sila sa kwarta no, grabiha gyud oy. Diri gid ako na-realize ba nga maong kuan kanang mao nga tawag ana I think maong wala gyud tay ma-elect nga mga tarong nga mga government officials kay kani mga ingani palang gudaan mura ganig diri na gid mo mabantayan ba nga as long as naa kay ihatag nga kwarta, it's like santos jud gyud. Kasagaran sa mga comment, "Idol era napansin na ang mga bashers nimo okey ra jud ang magpamanihan as long as mag-amping ka," or like, "More bashers, more views, idol. Anhiyo na diri sa kuan idol, barangay namo. Anhiyo na diri sa lungsod namo idol. Ay ra nagkuan na paminawa ang mga bashers." It's like, oh my God, murag makaana gud ko sometimes nga what if magpamanihan ko 'no? Kay ganahan ko maka-feel unsay feeling anang i-idolize gani ka. Like ako ganahan jud ko mogamit og kwarta para lang gyud ma-idolize ko sa mga tao. Ganahan ko maka-feel bisag isa ka semana lang nga feeling nga mura ganing unsa man jud ma-feel ani nimo 'no, nga kana ganing mo samba gyud ang mga tao nimo ba, ikaw jud ang ilahang kuan ba, you know, idol kay mo pamanihan ka, mohatag kag GCash or mohatag ka og kanang nago kay ihatag nga mga kwarta nga ana. Like ganahan ko maka-feel bisag isa ka semana lang. So, should I guys? Like should I do it? Like ganahan mo ko maka-feel ba, like mura gud ng ganahan ka makaadto og laing nasod, ganahan ka maka-skydiving ingana, ganahan ka unsa ba na dira. So mura gani akong ganahan karon no is ganahan ko maka-feel unsay feeling nga kana ganing magpamanihan ka or giveaway ka og GCash. Nya tanang comments dito it's like, "Ikaw talaga ang idol namin. Idol ka talaga namin. Ikaw talaga ang pinaka the best. Follow talaga kita." Like, you know, 1 month, 1 week ra gud guys. Nya ako ra to i-delete nga na ra ba. Pero ang problema lang jud ana once nga imo na nang ma-open kana nga box, tawag na siya murag Pandora's box ba. Once ma-open na siya nimo, mao na gyud na sigihan nila kuan, mag-abang na gyud na sila always. Like kumusta naman idol? Kanusa man ang sunod nimo nga panghatag nimo og kanang kwarta? Kumusta naman ka dira? Asa naman ang kuan mga giveaway nimo sunod? Ingana ba? Kaya na history ana guys katong nag-stream pa kog Dota. Mohatag mo og item ato sa una. Mo-view ra sila sa akong stream, mo-tanaw ra sila sa akong video kay para matagaan og item. Like mura gani, for example ako ni ana ga-stream, nya sila kay namina nag-ana lang sa phone. Unya as soon as moingon ko nga, "Okay guys, maghatag na ta og items." Like, okay, maghatag na si Alin og item. Hatag na siya og item. Nag-ana gani, mura gani unsa man tong uban nga naminaw jud or kanang nagtan-aw gyud ako nga kanang na-follow gyud nga mga loyal gyud. Nya ikaw mo tindog ra kag kalit dira kay mga hatag na, you know? Daghay kasagaran nga mga tao nga kaila na jud na kanang maminaw ani nga podcast or like mo-follow nako sa Facebook, kaila na jud kay ko. Mura gani magbalik-balik na gini ilang ngalan diri. Naa na gini always nga everytime nga mag-post ko kay magtan-aw ko sa mga reactions kay naa sila ilang ngalan. Mas ganahan pa ko nga sila akong tagaan 'no, kaysa kanang mga random nga kanang mo-join ra og galit sa imong pa-giveaway ba. Puhon guys, puhon maluoy ang Ginoo.
patukod pa man ko kog balay so mura gani gipit pa kita kwarta ani kay nagamit tanan sa palit og mga kuan semento ug unsa pa na dira. Pohon. Mo nag if ako magpa-giveaway mo siguro ko na or kanang pohon, kana ra yung mga loyal o kanang known ra gyud nako nga okay maminaw gani siya, kani iyang ngalan sige jud ako makit-an. Kani gid sila ang deserving gid. Mura gani mao ni akong balos ninyo guys, kay naa mo always. Ingana ba? Kasagaran gyud ko na magpa-giveaway kay ilang tagaan kay ilaha ra man sad kong kaila. Mura gani nakadawat si kani sa kanang sa sabot na FG cash nga ang ngalan gani kay di jud nimo makita ang full ba. Nya wala kay idea nga katong pangalana diha kay hara ditong kuan anak sa iyang igsuon or something ingana. Anyways, mo jud ako di ganahan sa mga comments. Unya eventually nakahuna-huna ko nga what if bisag 1 week lang or 1 month ganahan ko makatilaw unsay feeling nga magpa-giveaway ko og kwarta. Unya moluhod jud ang tanang tawo nako gyud. Moluhod jud sila. Unsa siguro feel ninyo, unsa siguro tan-aw ninyo nako no? Like suddenly ba one day moingon ra ko nga guys, random person, di na ko follower, wala ko kaila, tagaan ako 1,000 ingana or random 5 people tagaan ako tag 1,000. Nya katong mga loyal jud ako nga naminaw or mga listeners or mga followers sa Facebook sila kaana sila nga sama na oy. Nganong dili kami? Nganong mga random manalin? Nganong Pwede na rin na di namin minaw ni May. Okay, anya. Nakoy duha ka story nga ako na lang siya i-combine. Kay mura man og diri gani ni murag nice ang iyahang kanang tawag ana flow ba, nice iyang flow. So, ang first nga nako nga story is unsay origin sa akong name. Like nganong Alinsanity ako ang ngalan, ngana ba? Unya ang next nga story ana is ako ang Dota 1 Days. Kinama ko ni comment diri sa Spotify kani si Ble ang ngalan. Ana siya nga dol i-podcast sa dang Dota 1 Days nimo. So ang first na to nga story is ang ako ang name. Anong Alinsanity ako ang name, ngana ba? So sa una guys, naay player sa NBA nga gitawag siya og Jeremy Lin. Kana si Jeremy Lin, luoy ka na siya sa una kay magbalhin-balhin ra man siya og team. Unsa to nga year oy? 2012 man siguro. Search nito kadali. Kana si Jeremy Lin, magbalhin-balhin na siya og team. Unya, 2011-2012 nga season. Naka Golden State na siya sa una. Eventually, naabot siya og New York. Unya, excuse me. Eventually, naabot siya og New York. Unya, bangko ra na siya guys. Kay sila man kuhan ang franchise player ng New York sa una silang Carmelo Anthony ba. So si Carmelo Anthony murag na-injured siguro nga wala siya kadula. Si Jeremy Lin ang gipadula. Nya bangko ra na siya. Nya siya ang gipadala sa kanang team gani. Sus kay maayo mga siya guys. Unya pilde niya ang kanang mga dagko nga teams. Pilde niya si Kobe Bryant sa una. Murag siya ang kanang MVP kunuhay sa kanang team ba nga walang wala kayo ang New York Knicks. Nya nakalit ra gani og kuan. Nakalit ra sila ka viral ba. So ang gitawag ana niya nga phenomenon kay Jeremy Lin man niya ngalan. Linsanity ang gitawagan nga phenomenon. So mura ganig Linsanity sa word nga insanity unya sa word nga insane. Insane, insanity, Linsanity. So mo to nga ato nga panahon 2012, 2013 nga panahon si Alin moduwa siya og Dota 1. Okay? Tawag siya og Warcraft.
Warcraft nga Dota All Stars. Unya, batay kay imong ngalan imong ibutang dito Allen ana sa Warcraft. So maghimo jud kay own nimo nga kanang mga Yaffets, unsa ba na nga kanang mga ingana gani. So akong gigamit nga inspiration sa akong ngalan ang katong Lin Sanity gikan ni Jeremy Lin. So moto nga akong ngalan is Allen Sanity, you know? Mura ra ko gibutangan ra gyud ako og Allen ang Lin Sanity niya, Allen Sanity na siya. So kanang Allen Sanity na ko nga name, Warcraft era pa gyud na 2013, 2014 ingana nga era. Unya sa una nganong nakaabot jud ko ng Warcraft nga Dota kay nama may kompyuteran sa una sa probinsya namo dito sa Cebu. Nami kompyuteran, Counter-Strike, Red Alert, Command and Conquer, unsa pa na Battle Realms, yan ang Crazy Cart, unsa pa na mga Run Online. Yan ang mga ngana ba, na Warcraft, whatever. Unya, kuan ganang shit asa na ko ato. Nami kompyuteran sa una. Nya, naay Warcraft dito. Wala ra ako to gi-open ang Warcraft kay ang duwaon na mo sa una kay kana mang Counter-Strike kanya mag-connect ganita ng mga player sa kuan among kompyuteran niya maghimo sila mga rooms nga pustaanay sila didto. Unya naay tawo nga dili taga didto ni duwa siya og Warcraft nga Dota ana gipalingkod ko niya tapad min duha niya tiguangon na gud siya gud. Ang una niyang gidala ato is si Omni Knight niya dako man kay nag kuan kanang tawag ana martilyo si Omni Knight sa Dota 1 na 'to. Nya yellow yang buhok, taas gyud siya kanang buhok. Murag siya si Thor ba, ingana ba. Tanaw ra jud ko niya ana ko nga, unsa na dula-aya? Ana siya nga, kanimo na siya gitawag nga Dota. Nya moto ano siya gapalit ka ani nga item. Ang gipalit niya nga item ato is Sanji Yasha. Murag didto ko nakabantay ba kaya una niya gi-build no kay palit ka ni Yasha. Nya palit ka ni Sanji. Nya mahimo na siya Sanji Yasha. Ako nga, oh? Yawa gud niya palit siya ganang heart, unsa pa to yang gipamalit. Pero ang iyang gidula is kanang dili siya ingon nga ang iyang kontra is kuan kanang tao yang kontra ba. Ang iyang ra kontra ato is mga computer agad ingana mga robots ra ba ingana. Sumutong tanaw ra jud ko. Tanaw ra jud ko pag human niya ana ko nga asa to ni magi-open. Siya nga so diri no kani ana diri. Unya mag-download ka ana og latest map kay i-download pa man to nimong latest map sa Dota sa una. So karon sa Dota 2 nara may update, nya ma-update ra man siya automatic. Gusto sa una is i-download gyud nimo ang latest map nga naay latest ka patch. So mo to, tudloan ko niya unsaon ni ngani ngana niya. Eventually naabot na sa point nga ganahan ako modula o magtanaw na ko sa kanang mga highlights gani sa Dota na mga We Are Electric na mga highlights nga na kanang mga Pudge Hook, kanang mga Mirana Arrows, kanang mga Lothars ni Nevermore nga 15-minute Lothars, 10-minute Lothars, nga na gani ko ano ko po, oh, kuyawa ni nila ay kanang mga highlights. So mao to, aningon sila nga unsa ang pag-connect ni para maka versus na kag mga online nga mga tao, download ka og Garena. Download ka og Garena, nya mag-join ka og mga rooms, ingana, i-tunnel-tunnel pa na sa una, unsa na dira. So mao to, join og mga Garena servers, ngani, ngana, gamay mong ping, i-tunnel ka, "Sir, boss, pa-tunnel boss," parang whatever, ngani. Nya mao to nga hangtod eventually gipalit sa Valve ang Dota. Unya mga 2012 to unsam tong kuana, basta gipalit to sa Valve ang Dota nya gi-leak na ang unsay naong sa kuan ba, unsay naong sa Dota 2 gani nga nakaana siguro nga, kuya wag porma ni Morphling oy kay mura na gyud siyang tubig, kuya wag porma ni Doom oy napay mga pictures sa una nga gi-leak nya bati pa kitog mga naong sa una. Unya before
i-release ang Dota 2 ato nga time gi tournament diretso muna siya itawag nga international. So mao gid to'y first nga transition sa mga Warcraft diretso sa Dota 2. Wala gyud mao po 'to ilang first nga time nga nakagunit sila sa kanang Dota 2 katong tournament. Mao jud 'to like wala gyud sila ingon nga pila ka months nag-prep sila, nag-practice sila unsay mga buhaton nila nga mga strategy. Like katong pag-tournament sa Dota 2, boom, mao gyud 'to gyud nga Dendi nakaana sila nga, unsaon man ni lagana unsa man ning Dota 2, unsa man ning mga naong diri nga ana. Unya, para makakuha ka og Dota 2, need ka og beta key. Need ka og beta key ato sa una. Kay gamay ra man ang maka-download ato. So, ikapila jud ko nag-email sa Valve ato sa una nga year nga, "I wanna play Dota 2. Can I have the beta key? Can I please?" Ingani, ingana niya. Dito na ako naka-join og Reddit. 2011 siguro 'to, 2012 akong Reddit. Join ko og Dota 2 Reddit, maghatag sila og mga beta keys, ingani, like, dude, it was so grabe kay ang Dota 2 sa una gyud. So, pag-release anang Dota 2 'no, diha na ako ra jud usa siguro nagdula na sa amoa. Ako ra jud isa nagkuhan, hangtod nga na-popular na siya sa mga year nga 2013, 2014, 2015 ingana na sikat na siya pero mao gyud na sa una gyud. Bati pa kay nagnaong wala pa na reborn ang Dota 2 Reborn sa una, you know, kanang Reborn bag-o ra na lahi ang maghimo ang basta ka lahi jud kayo ang naong sa Dota 2 sa una nga katong first early pa jud siya nga gi-release gyud. You know, lisod kayo pangitaon kung basta daga libog gyud siya gyud ang iyahang kanang UI gani, user interface niya, lisod kaayo. Nya nindot kay mga events sa una, you know, old school jud ko nga Dota 2 player gyud. Even karon bugo kay ko di ko like makaabot man siguro kog immortal pero moondang na pud og dula. Once nga maabot ko og immortal no di na ko ganahan modula. Basta ma-reach na nako ang immortal nga rank, di na ko ganahan kay like mura gani once nga ma-reach ako ang immortal akong i-reset ako ang ranking. Kay mas malingaw ko sa kanang mga legend, ancient, mga divine, mas malingaw ko diha nga kanang rank kaysa kanang mga immortal nga mura gani subok ka rin. So anyways, I think mao ra to ang istoryaan guys. So ako ang ngalan gikan ni Jeremy Lin. I-search na ninyo tanan ako ipagsulti awa di ba makaana jud mo nga buanga dol no. Sakto jud ay mag-ingon di ay ma-search gid nako ni tanan di ay. Jeremy Lin, Lin Sanity, Alin Sanity. So mo na makatawa ko sa uban nga kana ganing mag-sanity ang ilang ngalan uban like unsa may mga weird kayo nga sanity. Kaya ang kanang sanity gud gikan mo na sa word nga insanity. So dapat ang imong ngalan kinay in gauna Lin, Alin. Ngana ba? So di upuan mag-ingon nga James Sanity. It's like, okay. John Sanity. You know, Joshua Sanity is like, I don't know. I don't know unsay root word ana. Kaya ang root word kay insane man, insanity. You know? So anyways guys, ay lang mo kaulaw mo comment ha kay always na mo tanaw-tanaw sa inyo ang mga comments. Tanaw na to if napabati ni comment si Kuan. Kasi nga nato niya, Rizel Desierto. Comment mo buto siya. Yan na siya nga wala sa day kay assistant sa kusina dahil naman ko assistant pero lahira dyan yung daghan mga Kuan. Magtrabaho kadali ra kayo. Ano siya nga, please kanta hatong mansinitas angay kaysa imong tingog. Mansinitas, mansinitas. Daghan kay na siyang kanta guys. Dili ra na mansinitas. Na siya kanta nga mangga. Mangga. Hasta lamia. Mangga. Pertingas luma. Nga pa siya kanta nga katong watermelon.
Water, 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 watermelon. Napa siya kanta nga katong kuan ang gugma nimo atik-atik gugma nimoy atik-atik kang Ernie Asolgarma matong kuan santol santol sa imong ulo mo untol basta daghang nagkanta si DJ Maki Davao Mix Club. Sa mo yung mga kanta daghan katong adobo man siguro to. Ato sa i-post gamay kadali. Paminaon na to. Adara bingka di idol di adobo ay. Bingka hastang lami Tara tara. Music, play the music. Bingka hastang lami Berting the best Yo, what's up? Isang asa, pinka, perting lamia, pinka, isang asa, pinka, perting the pisa, pinka, isang asa, pinka, perting lamia, pinka, isang asa, pinka. Berting the bisa. Diba? DJ Maki. Mora to guys. Mansinitas may viral kayo nila pero dude, wajin mo di mo fan, di mo tinood nga fan. Watermelon. Ganahan mo minaw sa watermelon pangitawan ako hawit sa. Okay, ready na mo guys? Ready na mo? Water, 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 water. Water, water, watermelon. Water, water, watermelon. Watermelon, watermelon. Davao, Davao, Davao Mix Club. Water, water, watermelon. Davao Mix Club. Water, water, watermelon. Water, water, watermelon. Watermelon is watermelon. Nagkan klase ang watermelon. Na ay gagmay, na ay dagko, na ay luspad, na ay pula, na ay purpod, mga sobrang kapula. Kanang tamis ang watermelon. Kanang dito sa ibang bansa, pinakadako nga watermelon. Kuyaw kaayo Ang watermelon. Ganahan jud ko sa iyang pronunciation kaya at first ana na siya nga watermelon pero pag sunod kay watermelon ana na ba watermelon may kaayo ang watermelon ana gani. It's so nice dude. DJ Maki watermelon water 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 Wadyo mo sorry jud kay ngayon lang ko pasaylo daan if ang kani nga tanan nga mga akong ipang kanta is na stuck up na sa inyong utok ba. Bingka, bisag asa, bingka, perting the bisa, kana. Water, water, watermelon. Napos sa isa, gugma ni moy, atik-atik. Pangitawan ako. Okay guys, dara ready na mo? Okay, here we go, here we go, here we go, here we go. Ang guma ni Moy, atik-atik. Atik-atik. Ang guma ni Moy, atik-atik. Atik-atik. Ang guma ni Moy, atik-atik. Atik-atik. Ang guma ni Moy, atik-atik. Atik-atik, nagsalig-jug ka sa imong kagwapa. Mahilig-jug kag manguleksyon og Dude, watchin mo guys. Di dyan mo original true fan. Di dyan mo yun. Gugma di moy. Atik-atik. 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 Dahil mo gugma. See you sa next episode guys. Thank you for watching. Mora to guys. Sorry juga yung ilog sa ilo daan.